Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Margie, 18 anyos, estudyante pa, may uyab. Taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati ug sa akong gibating kabalaka. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ay, salamat. Lunch break na kyud. Kay gutom na gyud kay ko ba? Tudyo ko kapamahaw gani hagod. Mauna diha. Dugay ka na sab siguro ni mata. Nang laak mo gag mi kapiing Kurt good. Moong dugay ming nauli. Mao. Mauna diha kay gidungan mang pang-eskwela o pang-uyab-uyab. Hala ha, kung mao'y makaistorya ha. Lupig pa akong mama kung makakasaba. Ay, mutlang gyud nimo bayana ka. Mumabdos ka gani na. Uy, sabako eh. Eskwela pa ko. Ang eskwela. Nganong gusto naman imong uyab-uyab niyong Kirk? Because I love him. Love him ka dyan, bitaw? Ay, bitaw, uy. Asta nga on. Sa barbecuehan lang, uy. Gimingaw na ko sa paborito na kong isaw nga isaw-saw sa hang o aslong kinsuka. Ew, lano. Di ka kumukhaon na anak, Marge. Sorry ka na lang. May lunggan ni sa itlog, masab silang tinda, uy. May barbecue. Malay imo, ha. Kay gusto yung kumukhaon dito, uy. Uy, naunsa man ka? Murom kag na nga, diha. Tanan na lang, uy. Uy, say, ayaw ko na palabi ang paghigup ng suka. Lakaas na maana, uy. May mo man gihigup mo sabaw. Lami, agit ab, uy. Try ra ko. Hindi ko, uy. Kung ganahang madaot ang akong tinaian, ano? Badiha, uy. Grabiha, suka lang, madaot ding tinai. Hala, no? Aslong gud kaayo na, day. Ay, kati- Nga, gihigop lang nimo. Dong, katong akong gipa-take out ni mo. Daghana og suka og sili, ha. Marge, nag-take out ka pa yun? Oh, Marge. May kay niya ka na. Pagkaon na sa imong panihapon, may sudan akong gitakuban di as lamisa. Ay, gadamang kog sudan, ma. Unsa man ha? Unsa pa? Idi ang paborito na kong isaw. Og may suka na sad nga aslom kaayo. Ughang kaayo, ma. Sus, Marge. Yan ang dili ka man in taon mo patuon ako eh. Ayaw lagi sige kaon ang mga pagkaon nga parisa nimo anang suka nga labing asluma. Madaot yung dugo nimo ana. Tuko ba, ma, uy? Imong rigla ba? Nagwawa ba yan imong rigla? Usahay mo to nga, usahay dili. Mupay layagonon ka ikang bayhana ka. Na, samot ka gyud. Ma. Marge, Marge, Ay, sa, ang protection. wako ka na. Unsa? Unya? Unsaon man na ron? Ako na may vow. Sigawas na akong abuto. Unsa? Safe bagod na, uy, ha? Kirk? Matag sex na mo sa akong uyab, mag-protection gid mi o mo gamit mi condom. Apan neto kay kayo na, wa mag-protection ng akong uyab kay nalimot siya og palit. Apan, gipadayon gid gihapon niya kay iya lang ko nung ipagawas. Unya, Unsa? mao na abi. Wa na ko dugag duha ka buwan. Hala, mapdos ka? Ako, Kayon sa man di ay. Nganong ingon anak na imong gibati, be. Nga nabalaka kag maayo. Basig layag rin ni uy. Kay layagonan day ka. Oh, sukat pa sa bago pa kong nadaga. Di na gyud normal ang binuhan ako sakit. May mga buwan nga dili ko tunghaan. Oh, mao ba? Oh, ampo lang. Nga layag na. Pero pag last ko namot ni Kurt kay... Dami, mo siya magamit ng protection, uy. Basig mo mapdos ko ato ba? Na, gibangkong ninyo. Pero basig sa ako rapod ning
pagkaon og kanang mga aslom no. Kay ingon man si mama nga magundang-undang ko ang regla o muskip basta hingaon ko og aslom. Jay, aron sa pagsiguro ba? Papalit og pregnancy test ni Kirk. Uy, Ha? Diyan ang imong gisugo na ko nga pregnancy test. Salamat, Kirk. Kulpaan ko eh. Ayaw kulba-kulba di ako. Kaya wara lagi na. Sige na. Pagpiti na dito. Oh, unsa na? Negative man. Awa. Wara lagi to. Ay, nabitaw di ka? Ay, salamat taon. Man akong kipati. Nganong marag... Kasukaon man ko. Lain man akong ginawaan. Sakit ang akong tipok kalawasan. Sakit akong ang akong kilid. O kalipungon ko. Maptos kit lagi tingali ko. Patay kit ko ani kung may bawal kong mga magpapa ba. Si Kirk, suguon ako siya pag-usap og pregnancy test. Ano unsa resulta? Negative man gihapon. Awa. Wara lagi na Marjoy. Nakasiguro jud ko adto. Pero, nga naman nagingo naman ko dug abi. O, naamang ko'y mga gipamati nga sama sa usa ka maptos, Kirk. Nanad akong mag-skip-skip ning akong regla. Dili mo to nga matakbuhan kay layagonon lagi ko. Pero ni hikayo na, nabalaka ko kay wala lagi may mag-protection sa akong uyab sa last na namo nga sex. Ug na ako'y mga gipamati o simptomas sa usa ka maptos. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Pinang pangutana. Sukad pagkadagan ako, dili mo tol-tol matagbuhan ang akong regla o layagonon ko. May babae ba yun nga sama nako? O normal ra ba gud ni? O may diferensya ko sa akong pagkapapay? Ikaduhang pangutana, hilig kong kaon og aslom. Like ka ng suka, higupon ako na kung ganahan kay ko. Ingon pa nga akong mama nga makadaot ko na sa lawas, ilabi na sa akong dugo. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, kausa nga nag-sex mi sa akong boyfriend, wa mi magkamit og protection. Og pila na baya ka buwan nga wa na ko reklaha, og may simptomas kong gipati sa kamaptos. Mumaptos paghapon bisag, gi-withdraw sa akong uyab. Ikaupat og katapusan, sa sige na kong search ng akong gipati sa internet, mugawas man pulos about sa pregnancy o PCOS. Unsa masab ng PCOS? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Margie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usama man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriwa sa mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining nothing is impossible. The word itself says I am possible, ha? Kaya panarigod ng impossible, di ba? Huwag mo nang buwago ng I am, murag I am possible. So, pinagi sa hard work, ug atong pangayoon sa Ginoo ngay hatag gusto natong mahitabo, ma-realize lagod ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. As long as it is not against the law.
Sa usa ka grupo-grupo, kinanglan na ay mutual respect, ha? Na ay mutual respect. Dili bot pasabot nga ikaw dako kagranggo sa inyong grupo, like lions, mga lions, dako kagranggo sa inyong grupo nga lions. You have the authority or the liberty to bully the other junior members. Dili na siya pwede. Dili man na voluntarism man ng lions. Wa man ni sweldo gigamit o gihatag ang mga members ani, like ako doktor, na abogado, na business tycoon, na unsa na lay anang profession or trabaho, mugahin og panahon in order to serve. We serve. Pero in the process nga ako strong atong desire to serve, nya ibuli ta sa mga dagko nagranggo niya, that is no, that is unacceptable. Sultid ang mga sarcastic nga mga poong, di na siya acceptable. Nangasaba ba ko? Gamay. I-challenge na ko din sila. Okay? Ang ato magtatapo karon kadawa si Margie, taga Minglanilla, ha? Naghanap ako kaila sa Minglanilla, ako i-greet nilang tanan karon. Usa ni siya kasi estudyante pero na siya boyfriend, no? Sa tuyang problema, may tungod siyang reproductive namgud siya boyfriend, no? Lagi ni. Di unahon sa lagi nga happy usang pakasal. So may magpaminaw ni Nestor ug Linda Pasaylo diya sa Joseph Lambert sa Minglanilla, Dr. Dan Salod, Jonathan Verdon, Jasmine Cantilla, Drigo Merin Alcuntin, Mulin Mensa, Jane Cañada, Ma'am Doktora Conching Olasiman, Ryan Mirascal, Nining Sabruso, Miraflor Sabruso, ug Josephine Kunsyal, Mirasol Lista Cimiento, ug si Cherry Jean Sanchez ug si Herly Rene Sanchez da sa Tubod, Minglanilla, Cebu. Ilan ning dapit ni Sir Robert Chan, no? Musta na ba dayong tubod nun? Duta na ba na yung tubig niya? Pero may nagtubod siya. Nindot ka ng lugar ni na Robert Chan diyan, ug Daisy Chan, no? In Gasca family, no? Si Menti, si Sarah, si Albert, si Gerson, si Lel Antoinette Maggabilin, mga taga barangay Tubod, Barili, Real family, si Felix, Annabel ug si Kyle, no? Kining uban sunod na lang po. Dadi amay akong istorya ni atubangan di si Joel ug Rebecca Buling diya sa Kabalian, Ranulfo Saavedra, Basilio Juarez, Merminin Entrada, Ivy Umpok, Isun, Justin Ranga. Maayong pagpaminaw, no? So going back to our sender, si Margie, kung saan ninyang problema, about sa polycystic ovarian syndrome, no? Murag polycystic ovarian syndrome ng problema ni Margie, no? Unang pangutana ni Margie, sa naman itong pangutana niya. Sukad pagkadalaga nako, sukad kuno pagkadalaga niya, dili mo tultol matagbuan ang akong rigla o layagunon ko. May babae ba gyud nga sama nako o normal ra ba gyud ni o may diferensya ko sa akong pagkababay. Well, hormonal magud ni siya, Margie, no? So nay mga babae nga maolgi na irregular ang menstruation. As we all know, the normal menstrual cycle is 28 days or 31 days, no? So diha ra na siya. So it has something to do with the level of the estrogen and progesterone. Kung na mga babae po nga usahay layagan mag-aminorya man ang term na to niya, no? Or dili magrigla, no? So hormonal ni siya ug dili lang ikaw ang nagka-problema nani kundi common po ni siya sa uban nga mga babae, no? Na po ni metabo sa uban nga mga babae. Ubigay ni ng mga eksperto nga motubag na ninyo mong pangatana unta, pero kay niya naman tani ani karon ako dili mo ko ubigay ni, pero naagi pug ko pagka medical student ug sa mong internship ug sa mong training naa po ni siya mingon ani, no? Ngani dito sa among training sa National Center for Mental Health dito sa Metro Manila, Mandaluyong, dito man ko nagresidente ang resident physician. Naami in the middle of the psychiatric hospital, naami dito gitawag og infirmary. Kanang infirmary sa siya hospital nga murag general hospital. Bisag unsang klase sa sakit naa dito, including mga ubigay ni concerns, no? Muna ako ka istorya niyo na ay mga babae nga ingon niya ni. Ikaduhang pangutana, hilig kog kaon og aslom, like kanang
suka, hipon, ganahan gyud kaayo kun siya ni. Ingon na ako mama nga makadaot kuno sa lawas labi na akong labi na sa akong dugo makadaot rather, labi na sa akong dugo tinuod ba? Well, ako mahilig sa kong gaslom. Mapapalit na rin ko sa kong sekretary usay manambo ko dahil sa akong clinic na mga manggang hilaw diya na hipon purbi nang nindota na kanon oy. So ang makadaot gyud dinoon kanang way kaon. Kanang way kaon mo makadaot no? Well, kini mga aslo mga suka na appetizer man ni siya na imong sudan way suka mga panakot niya bati kay kanon way lami kung naay suka binag ka ng pakurat o kanang natural nga suka nga gikan sa lubi lami kayo na anything nutrition is good. So dili na siya di ko kumporme ang musika kawgang imong kanon ang aslo mo gyud po nagikaon-kaon og rice kaon po kag mga no para nga mabalance diet ba dili kay aslom lang tanan. Sunod nga pangutana, kausa nag-sex me sa akong boyfriend wala mi magamit og proteksyon ug pila na kabaya ka buwan nga wala na ko reglaha og may sintomas kung gibati sa usa ka manabdos kagihapon bisan gi-withdraw sa akong uyab. Well, kanang withdrawal style nga contraception dili na siya reliable. Why? Because wala yan nagpiyong-piyong na imong boyfriend niya ay apit na mag-climax. Pag-release na siya ang sperm, diha pag-withdraw, awa na to, nauna na. No, dili na siya reliable. Nakatuog mo ko daling sa kanindot sa kuan. No, lagi na sexual act. Pag-withdraw na ko, nahuman na. So, posible kang buntis kung na kay mga signs and symptoms of pregnancy. Unsa man na? Kanang ubasa na kanang magpika, ng mga mga aslom, unsa naman lang diha. Nawan mga minorya wa gidugo. Maglipong-lipong, sa puton, mamudi. So, mga na mga presumptive signs of pregnancy. Sunod nga pangutana. Sa sige na akong research ning akong gibati sa internet. Ang gawas man pulos about pregnancy o PCOS, polycystic ovarian syndrome. Unsa man sa ning PCOS? Okay? So, kining PCOS, usa ni ka hormonal problems ang mga babae nga naa pa sa childbearing age. As we all know, kung magmenopause na ka, late 40s and early 50s, of course, dili naka-childbearing, menopause na ka. Pero childbearing ka, before ka mag-menopause, after menarche, mo na siya nga time nga posible magka-develop ka ng polycystic ovarian syndrome. Mga gagmay ni siya nga cyst da sa ovary, irregular ang kadakon, murabag butoy-butoy lang, o niya, ma-diagnose ni siya through sa due to hormonal level sa estrogen progesterone. Ang usa ka babae posible pang magbuntis bisan og naay PCOS pero risky kinahanglan nga closely monitored ang iyang pregnancy sa usa ka OB/GYN. Okay? So usually surgical gyud ang kuan aning PCOS ang intervention. Ano siya inon ta treatment pero kinahanglan gyud nga properly diagnosed to ultrasound. Unya depende sa clinical judgment ni mong menstruation, unya bisan pa man og kanang kuan menopause pero bata pa man ni si Margie 18 bata pa ni niya niya nalagi boyfriend sige date expected na nga mubuntis ka sige ka ayo pagtuan nang gi-withdraw ka why posibilidad nga mabuntis kidako pag posibilidad nga mabuntis. Okay, mo na ako ka istorya sa imong problema Margie dia sa Minglanilla. Kung buntis ka pagam na lang sa OB/GYN dia sa Minglanilla regarding ni Dr. Oscar Desamparado da sa Minglanilla District Hospital si kung labay da sa inyo. Okay, mo na ako ikaw polycystic ovarian syndrome. Dili man ka makaingon nga cancerous ni siya, hopefully dili nya diyan nata makuan kung after the result of the biopsy. Okay, so mo na ako istorya sa imong problema Margie dia sa Minglanilla o musta na maday